nakita nimo ng mga tulo ka babae dira nga nag-slice og isa ka babae nga nagtan-aw lang sa ilaha sa mga lamas nga ilang gipang slice, nag-outing di ay mi karon kay mo na mong panglutoon o pangsagol sa amuang bihon. Apoy uban gasug ba kay mga on lagi mi karon di anhi og panihapon ug mao na ang amuang mga pangsud-anon. By the way, naaday mi karon diani sa Bakiki sa balay sa ako ang ate kay nagbanding mi diani iyahang gibanding ang iyahang mga leaders og ang music team. Kung natingala mo nga nung na-mention na ako ang leaders o ang music team sa akong ate, kay yes po, pastor po ang akong ate. O karon inighuman sa amo ang niluto ay syempre dili na mawala ang kinan-anay. Nag-instruct pa si ate kung unsay buhaton aron walay makaagoy-agoy og hala-hala nga nangahutdan nag mga sudan di anha kay mga sirok man kaayo ning mga bataana. Ug nahuman nag-instruct og ampo para sa pagkaon, nabungkag nami kay mga o nagyod kay gipanggutom na ang tanan. Gipanggutom na gyud ang all guys. Maong nagkanya-kanya nami panguha og mga plato. So gi-instruction pod sa amoa nga naay uban mangaon sa gawas ug naapoy uban nga mangaon sa sulod. So mao ni sila ang mga mangaon sa gawas. Ayan, so ang mga kabataan kay medyo yagaw kung sa sulod ang tanan. And of course, kami di anhi sa sulod, diri pod mi nagtiwas pod mi pangaon kauban ang mga leaders primary og ang amo ang pastor si ate. So pag humana mo og kaon, nangaluya jud in tawon mi kay busog naman jud kayo tinuod jud ay nang giingon nila no nga makaluya jud ang kabusog. Unya kay nahuna-hunaan naman pod ni pastora nga moinom og wine. So nanginom na lang pod mi kay para pod makatila pod mi og lami nga wine ug aron mahilis pod ang among mga kinaon kay naa naman pod mi sunod nga kanon. O kung nakita ninyo nang gasundang di anha sa lubi nga grabe ang iyang pagsundang gyud kaayo o kanang gakudkod di anha sa lubi. Kana sila, kanang mga lubiha, mao na ang amo ang isagol na pod sa among kasaba nga amo ang gipangdala kay mangaon na pod mi karong taud-taud. Fast forward, buntag na gyud guys. So nang hike na pod mi padulong og dagat kay duol lang man og dagat ang balay sa akong ate di anhi sa Bakikis kay ang Bakikis nga area nga barangay kay coastal area man na siya di anhi sa Kapatagan. So gihike lang namo na and tada naabot na mi dayon sa dagat. So naapod mi plano nga manguha daw mi og suso ug tuway karon kay basta duol og dagat daghan og tuwayan. So nara na guys, naabot na mi dapit sa dagat. So ang ako mga kauban nagpanguha mga suso kay nakakita man sila suso di anhi sa daplin sa dagat, not knowing nga puro di ay ni mga kaka ang amo ang mga nakuha. Hay na lang patakarag panguha basta makakita lang og puro mga suso. Nangalingaw intaw mi panguha og kaka guys, pero padayon gyapon mi sa among paglakaw paadto sa amo ang area nga adtoan nga duol og dagat og duol og tuwayan. So nangadto nami diadto kauban nako karon si Kiona kay gibilin man na siya sa ako sa iyang inahan. Fast forward naabot nami karon dianhi sa amo ang area nga adtoan. Kung nakita ninyo ang dagat og bukid, nindot jud kaayo ang view guys. So wala na ko naka-video sa uban namong gipangbuhat kaganina pati itong mga pagpanguha og tuway kay na busy na pud jud lagi ko kinaon di ani sila mga gipangkuhang tuway og mga suso. So gipang video na lang nako ni mga nanghugas nga magwapa kaayo di ani guys kay mga feeling Disney princess monggon ni sila guys. So mao ni sila ang trabaho sa Disney princess guys. So mamauli na mi karon guys kay human naman mi pangaligo. So mao lang to ang ako ang vlog. Manguli na mi og daghang salamat sa pagtanaw. Bye!